Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Hingpit ng gilikayan ni Wilma si Chito. Buta nga gidayeg ni Chito ang pagmahal ni Wilma nga tukambek. Bisan pa sa gibuhat nini. Nakisulti ang yaya nga si Aling kang Wilma. Ay, ayaw ka lain ha. Sabi na lang, nagpag-arbo ka. O sige, duwatan na kini ah. Sige, duwatan. Sige na. Pero ilisan ko ni ha. O may siguro muhatag ba si Vic. Basta dawaton ko lang ni. Haba na ang... Ay nila, magpagunoon na nagilis-ilis day. Oy, da, pila ramang good ng dusmel. Ang bugira ba yan na kay? Abita day, dako kong swildo doon ni si Chito. Waday ka masayot na may balhin nila. Ay, wala kayo tuyuag mo gitabo day. Pastilan, nagatuob ako nga anak ko sa ilaron manarbaho. Nga, nakahatag swerte. Mo itong kipapahaw ako Sir Victor. Na, hinginlan ko. Kay maulagi, konsentidor ko. Ay nalang nakis ko tinang. Ay, sorry. Basta mauna to, gingon ako ni Maday ha. Kung makinahanglan ka, ayaw lang magkaikog pagdangop na ako. Kinirangi kayo na nang. Ilisan ko ni. Kay kung mahibaw si Vic na nara ka sa ilang Chito, mapuna ng iyang mapagduda nang. Suod ng mga bata niya. Ingon man kang Jennifer nga pag-umangko niya. Mao nga, kung mahibaw siya nga naa kadiha manarbaho, sigurado gid kong magduda siya nako. Oh, kay mao mag-iim buhat. Mao magduda gyud. Nang aling, hinaot lang unta nga. Dili man ako ang kasamok sa akong kinabuhi. Oh, nga nang nagkasulti ka man na Wilma. Miprang ka si Vic og sulti na ako nang. Nga dadto na niya sa bahay si Mia. Ha? Kisag Mia? Mooningan sa babae niya nang Mia. Og may anak na sila. Oh. Og naa sa banginahan ko no sa babae. Kinuha ako maluluyon. Huwag musugot ka lamang niya na. Nagkasaha ko nang og wa ko'y mahimo. Day, kung nakasala ka man, tungod na kay igo ka lang mibalo sa igibuhat, oy. Una, magdakasala si Sir Beck, dili ba? Lahi ang usa ka lalaki nga mo ay makahimuog sa dako kalainan sa usa ka babae. Ang lalaki magpakalalaki gyud, lahi sa mga babae. Labi na sasama na ko nga usa ka asawa. Na, niya to, pinagmanahong mampor na yoy. Ngog makasalag usa ka asawa, nga angay na gyud siyang yubiton. Sa wayan, panghimarauton sa mga tawa. Hey, ambot lang ni panahon na karon. Puwera sa way sa uban na. Daghan na mga asawa ay nanguyab og lain, oy. Igo na ni anak nang uy. Chismosa naman kay karon. Sure, gipabati ko lang nimo ang akong nahibawaan. Tinuod gyud nga may mga kaila ko day ah. Dakong minyo, nya nanguyab pa. Oy, hala, si Sir Chito ni day. Ay, sulti nga nagsulti taron. Oo, lagi. Hello, sir. Nang, naka pa diha? Oh, di apa mi, sir. Kinsay kauban mo? Sige ba? Ikaw ang sir, ay. Ay, oo, ganina, nagsulti me. Ego nga nakabiya ka. Nga nawag ka, sir. Nang, nalimot na ko nga birthday karon ni Jennifer. Ay, mabadi ay, sir. Mauday nga, wag siya magtingog-tingog ganina. Naiubos nga, wag ko mahinumdum sa iyong birthday. Mo nga, gikan mo diha nang, pahatod lang mo sa suki kong restaurant. Nahibaw na sa makoy og hain na ang paborito kong restaurant nang. Magpalit ko gift para ni Jennifer, okay? Og sorpresahan ko siya dito sa restaurant. Og ipada ang suod niyang mga higala, ha? Kinsa man, sir. Kinsa ba? Ang mga anak ni Wilma. Ipadagod nang. Sige, sir. Si Jennifer, day, may akong pasultihon nila. Sige nang. Og, ipapugos og pakuyog si Wilma nang. Sir? Mauray tuyo ko nang ang pagtawag, okay? Aron, di na mahiubos si Jennifer. Og, ayaw sultiha nga, nahinumdum lang ko. Mauday nga, wagid ko timbaya aganiha.
Bitaw sir ay, kamatikod ko. Mabawi ra iyang kahubos nang kon makita niya nga akong gift. Ipaatiman ko ang dapit nga adto ta mangaon. Apil di kuha na sir. Ingon man ka nga, ta. Apil ko. Siyempre nang. Sinang aling bayari. Miyembro ka na sa akong pamilya karon nang. Sige ha, wala na ituyo ko. Adto ta makita sa restaurant. Bye. Bye. Maodi ay, kasabot na ko. Sa unsa nang? Unsa imong gikatawan? Ay, si Jennifer manggod ganin na day. Wala gig magtingog-tingog, kusmod kay gitsura. Naibulong ko. Ay, maodi ay, yung birthday rong adlaw. Og wala mahinomdom dayon si Sir Chito. Karon lamang mo nga nanawag to. Og day, ipaimbitar og mga bata. Hangtod ka. Saan mo nurasa? Kadinaro ng gawas mga bata sa eskulahan. Ano pa sila mauli? Nagduda ko. Nagkita sab sila ang iyang laki. Siya makikipasagil sa mga bata. Araw lang magkalugar sila. At doon gustumaan, magsusi ko. Ganina pa ko nung naguli. Gikuha sa sakyan. Wala lain. Gihimo na sa buhunan ang mga bata siyang pagpagkasahan. Kung labing siguro, tuwa na ron siya uban sa laki niya sa motel. Mapatay ko rin tingali ng uwaw. Sulod diri day oy. Tunog mga bata, nagpaimutang na. O nag-order na si Sir sa paborito nilang pagkaon. Ay, napagdagan na ako ng good. Ang mga bata rin makiguban nila. Tungod kay birthday man ni Jennifer, tugdan ko sila. Dili ko gustong mahiubos ang mga bata. Ay, dali na lamang, God. May ara ba sila order pagkaon, oy? Wasap ko gutuma. Mikaon ko kanya dito sa kantin. Ay, de Wilma sa day. Gipaari ba yagib ko ni Sir? Napasudlon ka. Ing na nga, dinhilang ko. Ubusog ko. Magbasa-basa lang ko aning magasin nila. Sige na nang. Well, ikaw na lagi sa mga bata. Dali na. Busog ko. Ang mga bata ray makig-uban ni Jennifer. Well, please. Dili nito mo dako. Tungkol di sa nag-celebrate. Si Jennifer, please. Sige, Sir, ha? De Wilma, ariyon ko nag mga bata. Okay. Well, isip ko nga usalang kasuod nga higalagi kag karon. Kalimti ang tanan. O katapusan na naning hangyo na ko nimo tungod kay birthday ni Jennifer. Chito, please. Ayaw pakyasa ang mga bata, Will. Tanawa sa lao, malipayon kayo. Ganina, wagin ko tinggi ang Jennifer. Pero karon, dako na kay gisi ay. Sige na, ihatod na ron to ang i-order na ko. Sige, tungod og alang sa mga bata. Labi na kang Jennifer. Sige. Salamat, Will. Ay, ambot nga no. Bisangpot pa sa ingon ani ang tanan. Mito na ba yung unta ko nga mahal sa kudi mo? Mahimo pa? Ay na nakis ko. Sorry. Sige na, dali na. Please, gutom na. Pasabot mo akong kalagot imong bayhana ka. Gidapa ang mga bata. Ughaan ka sila karon magpatuloy ang siyang kundat. Nahimo kong bastos tugod mo, Wilma. Kung di pa lang siya kong mga anak, nga masuod niya ni mo, tigaligingin lang natin ka. Animal ka, Wilma. Salpahis ka! Bullshit, tigwarto ha! Gipuyan ni demonyo! Kini mga bestia. Dauban ko ni, ibutan ko ni si basurahan. Litsik kang bayhana ka! Shit! Day, may barog ka manggod, no palayo ka nila. Mong giduulti ka. Mura mo ko gikulbaan nang. Amot ka nga no. Ay, bisag unsa man lamang ginaon na nimo. Inom tubig, ang kuha. Ayun na. Kuan. Ing na lang hinon ng mga bata nga ito na lang may.
Ipanangit mi ni Chito palihog nang lain gyud kayo akong ipati. Ambot ko nga. Ay, inom lang unag tubig. Diyos ba noon? Balik dito lingkod. Murubyo kag dili isuod sa mga bata. Dali na ba? Uwa kay nahitabo sa bahay. Gisaladan man ka to ni ma. Uy, mga awat dito ay. Kung kawatan man, nasa imong huna-huna, gordyado kung ng subdivision. O, saya sad o. Mangulit na ron ta. Ihatod man mo. Ipanangit ko ng mga bata nang. Will. May gibati ka ba? Ay, sir, gikulbaan ko no siya ay. O gusto na silang mauli. Okay. Will. Ipatay man ang atong bill nang o ikaw na mahibaw sa sobrang pagkaon. Imo bang ipatik up? Sige, sir. Daghan kay kag-order. Nga gamay ra ka og mga bata. I-take out na lamang nako, sir. Oh, Will? hala, noon sa kaday, naluspad ka man. Day? Natumba siya nang. Hala, sir, Dali, aga ko ka. sa luwadan sa kumoy, ginuho ko na unsa man kaday, Wilma. Dadunta sa ospital lang. Ginuho ka. Luspad kayo siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!